Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Elisa, anya pa'y lanjor orayam. Apay asaan ka ama kakuti amapan iti lamisaan mo. Gaputa, ada ko may pagpakasik kada kayo, Ma'am Chona. Anya dayta. Sige. Ibagamon, tadi kakat manaktak iti trabaho. Umutang ako may tikwarta kada kayo, Ma'am. Ang piyansami kin ni Lolo Damian. Anya? Pangasiyo, Ma'am. Pautangan da kami ko, Ma. Tsaka nagbayag ni Lolo iti pagbanudan, gapo talaga yan. Apay, manote ka sa pulam, piyansa. 30,000, Ma'am. Nagdakalan? Gaputa na dagsan kayam abasol ti agpukan iti kayo nga awan kating permit na. Talaga ba? Apay nga min, anagin nalaing nilolo man ang pukan, uno nagpapukan iti kayo nga awan permit na? Tiyan mo na kat awan pa kabasulan na, Ma'am. Taginatang nakanumat day siya kayo. Huray pa eh. Sana mabalin na basta agpapukan iti kayo. Mapautangan da ka di, Ma'am. Mabayadam nga ta, no pautangan ka? Wan, Ma'am. Ikarigatak to abayadan. Ha, sa bagay, mayat laktamat nga ikarom. Tapno awanan ti panunutom pa'y abayadan. Anya? Wan, nasaysayat no ikarom ton, ti utangam, itrabahwam. Ngam, ti ko na mabayadam? Jaklam mo, no kaano, ang mabayada. Anya, mayat ka? Wan, angam. No di mo kayat? Saan ka mat, apautangan? Anya? 8,000 ti sweldo, iti kada bulan. Katupat lang nga bulan na bayadam, nukas pangarigan. Saan ko paya pa interesa? Oh, mayat ka, iti dayta a kondisyon. Sige, Ma'am. Oh, nasayaat, nukas ta. Sige, mga ramidak, iti pirmaam. Asika, kat imutang kanyak. Kat ikarom, iti unag, ti upat a bulan, a panagtrabaho. Naimagahatan ti anak ko kani Chona, nga umutang kami iti kwarta kan kuana. Ni Victor. Iso na ito yung mawawag. Hello, Victor? Kumusta kayo, Griselda? Saan kami nga okay? Tag problema kami pailaang iti pangalaan mi iti pangpiyansa mi kani tatang. Lumabalin kayo ako matulungan. Saanan? Tamangan mo isuntumanan ti pagapanyo nga agasawa. Kan, rantamat kit ti anak ko ti umutang iti asawam. Ikan na nga ta, Griselda. Day tatisan ko nga mo. Tauray siya, kat nagkadkada nga iso kumati pangibagaan na. Kunamat ni Elisa padasan na kano. Naibaga na ka din. Diyan ka mo, tadi pa'y matimawag ti anak ko. Ibagak to kay Chona. Kaya pautangan na kayo. Saan, Victor? Di mo aramidan, dayta. Tamangan mo agimon tumanan di asawam. Kat ti anak ko ti pagikaruan na. O nagim... Diyak kaya, aparigatan tumanan ni Chona ti anak ko, Victor. Iso adi mo ko maipakita iti asawam. Amasat nan kaunay kada kami. Hello, Elisa. Kumusta? Anya ti damag? Nakautanan kini Ma'am Chona di pampiyansa tayo kini Lolo Damian nanan. Agpay so, nagsaya atan no kasta anak.
Ada kondisyon na, nanan. Anya ti kondisyon ni Chona? Laskan ka nung ikarap dyan 30 mil nga inutang ko. Anya? Apay nga pa'y karo na kan ka? Di na kadikayat, abayadan tayo to, inton ada kwarta tayo. Sigurado ka nung ikarap latan, nanan. Tadi na ka nung amo no kaano ka makabayad. Sigurista talaga. Sa bagay, saan na ka nung ang painteresan di ipautang na kada tayo? Basta ikarap. Manungarod abulan nga ikarom. Upat abulan, nanan. O sige, no kasta ti kayat ti boss mo. Awan mabalin tayo, anak. Wala nang. Tinapatid kat makarwaran ni Loloy di pagbaludan. Kaanon to ngarod nga itad na ti ututang makwarta. Mapanto ka nag-withdraw inton malam, nanan. Anya? Inton malampay laang ti panangitad na iti ututangam. Wala nang. Saan ka di ang mabalin nga itan? Tapno may pagnakkuman ti piyansa ni lolong mo. Tinapay ka numasango ita, nanan. No kasta. Inton lawas pa'y lang nga rod ang mabalin nga agpiyansa ni lolong mo. Tahali di inton bigat. Kan Sabado manan iti kabigatan na. Kapilitan, nanan. Ngawisa na bale. Tinapatid. Kat adan nam namaan tayo ang pampiyansa tayo kin ni Lolo Damian. O sige, kasta pa'y nga rod, anak. Nasa pa ka manita asin bang pwet iho? Wandad, awan kami ng klase mi. Landani ka naggraduar. Iso ati mo kumamat liliwayan ti panag-adal mo. Saan kaya madanagan, Dad? Manamnaman ti panagturpos ko iti inalak a kurso. Nasayahat no kasta iho. Kasi ka ti pangnamnamaan ni mami amang sukat tukan kuwata. Amang imatun ka nagiti negosyo tayo inton sandan a kabaalan. Uni kayam, Dad. May sabalit man ti saritaan. Anya ti kaya't mapagsaritaan ta iho. May papaniti problema daan ti Criselda kan Elisa. Apang piyansa kan ni Lolo Damian. Inawaga kita ni Criselda iho. Ket, alda ka din pang piyansada, Daddy? Itay agsasarita kami. Ket awan pa tinamnamaan ni Criselda. Yan ko nakanumit ni Elisa. Padasan natin mangibagaki ni Mami. Usapal ako man, tapautangan ni Dani Mami. Maring laang numasya ni Mami iti problema una da Elisa. Ket pautangan na ida. Anya nga tanong awagak ni Mami. Ket salud-sudakin ko na. Saanen, iho? Wala ket dandani nga tamot sumang pwede ni Mami. Ito-iton balay ti pagsalud-sudam ken kuada. Hello, Dominic. Nakaawag ka man. Griselda, saan na pa nakibiyang na ito kahit kulama mo, nung nakautang ti anak mo, itiya mo na. Juan Dominic, imanugot ka numat ni Chona, iti panangibagat ti anak ko kankwana. Nasaya ato kasta. Tapos makarwaran ni tatang mo. Juan, iso na lang. Taikaron to kanu ni Elisa ti utangan na kwarta. Anya? Talaga sigurista ni Chona, Dominic. Kat ikamak ko ita. Amangan no parigatan namanan ti anak ko. Kunak lalo sa anak ko na makawitro itay. Kaputan na ladaw ka nagturong iti bangko. Naibag. Tanayra na ajay kwartya akanayin kung ikan ititip. Dada ijay. Kat nakastrel kak matlaan. Sino ba taday ito eh? Saan mo ta nakafunbok? Hello? Hello, Auntie. Ah, Misya si Daytoy. oh! Siya! Si Kagaya, Miha.
Auntie, ada kita dito Manila Airport? Ada ka dito Pilipinas. Yes, Auntie. Kat auntie kita tayo tumanan. Sino nga ron tinagsabat kan ka di sa airport? Dadi ka kasinsin ko, Auntie. Oo, nasaya at nukasta. Umay ka ito pasyaran dito balayo, Auntie. Apa man na makasangpot, ha? Oh, sure, iha. Oh, may kanto. Mahiliwak matan, kan ka. Oh. Apa ngay tala ti sangpet mo, honey? Gaputay tayo rimuara kaya opisina. Napanak pa ijipang ko. Lapan ka kanima din nagdeposito? Saan? Napanak nag-withdraw. Ani amo ti pagkasapulam iti kwarta? Umututang ni Elisa, iso napanak nag-withdraw. Ani lukas ta, honey. Pinautanga mo't lang ida? Wan, nagpagpakaasi. Iso pinautanga. Simurot itayo na di bangko. Oh, nagsaya atin dahi tang inaramid mo, honey. Kat agyaman ak unay tasimkan ti asim karakwada. Oh, Maragsakan ak unay. anya? Maraksakan ka? Gaputa, nasulbaran ti parikot ni Criselda? Ha? Sa balin sa manin ti turong ti saritam, honey. Agasam da ita. Pinautangak ni Elisa, tapnosan ang mayakar ni Criselda iti pagtrabahuan na. Kat agtalinad tulat ta, nga adikpan ko. Nanang, adan ti kwarta pang piyansa tayo kinilolo Damian. Agi ang anak-anak. Nagsaya at kat kumano itay bigat nga intad ni Ma'am Chona. Tapno na asikasok kumati pagpiansa ni Lolong. Itay mo't lang amin malaman na pa nag-withdraw iti bangko ni Ma'am Chona. Sige, sana bale. Ano usan pa'y laang ni Lolong ti agtalinaad iti pagbaludan iti sumagmamano nga aldaw. Mabit lang nanang ha, sungbatat ka mong awat. Hello? Elisa, maragsakan na kita imbaga ni Mami. Pinautangan na kayo matlangit ipangtiyan sayo ka ni Lolong. Uwan rin. Nasyan matlaan ka na kami ni Ma'am Chona. Di mo lang mo. Maproblema anak mo't idin. Kaman ngamin ti mautangan nyo. Agyaman na kiti kanayan apa nang isaksakit mo kada kami ha. Napatagkan kanya kay Lisa. Anya? Kikayat ko asawan. Gaboy ti panagpagayan ta. Isano anya ti problema? Problema kpatan. Agyaman na, Jurin. Maragsakan na iti naibaga ni Criselda. Ikaro ni Elisa tinutang na kwarta. Sige. Parigatam ni Elisa, Chona. Dumteng tulat ta ti aldaw. Adakdakkel tong embagim ti panagbabawim. Numapasamak na ita. Makabalsak tumeten. Gapo iti kinagulib mo. Papanam, iho. Nadalawapan ko katagan ni Jimol, Mami. Iho. Itantanong pa ilahan data ha? Adda papananta. Sa dino, ken itaman pa yung isurot na kiti papanan nyo. Gapo, na nakapimpintas abalasan. Ti kasangsangpet manipod Amerika. Isu ti mapanta sa rabuan. Sino ang balasan?
Ni Shasha nga anak ni Don Sebastian. Anya? Nagbakasyon ni Sasha dito Pilipinas? What? Sana nga bakasyon no di kat. Ang naadan dito'y Pilipinas. Anya? Wadi ho. Iso ama panta sa rabon. Imawag kanya kitay. Nakasangpot ka noon di mansyon da. Dakailap tanti mapan mami. Mabayinak nga umay. Nah, tanya ko matikabain mo, iho. Mabayinak ka ni Sasha. No, anya ko mamatikabain mo kani Shasha. Idin to takalibal tayo matitipan nagbiag. Uray pa mami. Basta dakailap tanti mapan. Honey, papanan ka no dyan anak ta. Anda ka naman panagatangan ni Jemol. Tila dakis na no, tila andaman na papapanan na. Ket marabyan to man na sumangpit. Awisak pa itay, amapan kam sumarabo, jay balikbayan, gam ginakayat. Sino ti sumangpit at pangawisang kumakin ko ako lang. Si Mangpata ni Shasha. Abdan ni siya, honey. Uwan. Ikuyo ko kumangarod ni Jorin ni Balayda, tama pa na karod ni Jai. Parang lako man makurso na daan na. Gam. Oh, Saan ka ko maamaganatan nga kita daan, honey? Tandaan tulad at chimpo nga agkuros ti talanda. Ayaman ay. Tapinat kam tiawis ko nga kita ta, Elisa. Nakababayin mat ano pagkadkadak ti awis mo, Jorin. Kamusta ti trato ni mami kin ka? Nasaya at mat. Sika ka di palahan ti para dalo sa di opisina? Wan, tasaan matakayat ni mamim ti mangalay ti janitor. Kat norumor kayo. Alalay ka dilata ti agam mo ken kuana. Wan sakla ti bang paypayong kin ni mamim kan mang papaid no kas di apudutan. Unahin ni mami. San abali, Jorin? Maano sa kan naragsa ka kiti trabaho. Elisa. Di mo to kumansideran ni mamim, ha? Tama nga nun, ada parigatan na. May sabali pa ti saritahan. Anya day ta? Saan ka di matulay nga paporsintuan ni mami? Di inutang yung kuana apang piyansayo ka ni Lolo? Saan? Masayat mo. Kahit sapal ako ma, di na kanto apuraan na sinyiran. Talaga saan? Taikarot ka no day nga inutang ko kin ni mamim. Anya? Upat abulan adi nakpagsweldoan ni mamim, Jorin. Tapno mabayadak ti inutang ko ken kuana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maragsa ka na. Tapi na utangan na kami tlahan ni mami. Ngayon, porsyento am kaliti inutang mo akwarta? Saan? Nasayaan. Sapal ako ma, tasaan na kanto nga apuraan nga agbayan. Saan, Jorin? Taikarot ka no day nga inutang ko. Anya? Upat abulan adi nakpagsweldoan ni mamim. Tapno mabayadak ti inutang ko kan kuana. Apay ngay manugot kay tiday ta. Radya ko manugot. Di nakpautangan ni mamim. Day ta ting kondisyon ni mami ken ka? Wan. Kasarita to. Sana mabalin na di nakapagsuldo ni ti ulang ti patabulan. Please. Di mo ko man kumprontaran ni mamim. Kasya na ko, Jorin. Ha? Apay kas to ti saom. Gaputan no isakit na kin ni mamim. Kaslayad adda na mati pa ng parigat na kanya. Anya? Day tati agpaiso.
Isa pa nga asim ko, ma. Saan mo to kumalatan asid sidiran ni mami? Tasyak ti agi karo no agsakit tinakam na kan ka. Oh, nagpintas ka gaya man iti personal, iha? Kasta ka di, auntie? Wan, iso asayang. Ha? Anya ti sayang, auntie? Sayang ta saan ngay managerin. Sana si Murot kanyak. Makita na ko mga ti kinapintas mo. Kasta ka di? Awan ka di pa ti girlfriend ni Jorin, auntie? Awan pay. Kan ko lang kan kwa na asyak ti agpili ti para kan kwa na. Anya? Nagsayatan na kasta? Wadi na. Rumbala nga siyak ti agpili ti para iti anak ko. Saan ka di? Tasyak ti adama ka mo iti pagsayaatan na. Ngam, kayat ka dimot ni Jorin? Ada kay ti agpili ti para kan kwa na? Kuna na nga iso ti rumbang agpili ti ayatan na. Jaki palubos. Oo. Nagsayaten, lumaisuro yun ni Jorin. Kaya't naman, wano saan, iha. Siyak tagpili ti para kan kuana. Wan kayam. Umay ka matagpasyali ti panay, Oh, sure, auntie. Talagang umayak to. Kaya't kumata makasarsarita ni Uncle Victor. Oh, napananti asawa ang tawan ako nam. Hindi nito tawan mo sa rek dahil ti opisina. Napal si Marabo, pare. Sino ti sinarabo na? Nagano siya simbang pwede dito Pilipinas. Ano niya? Sino ti kadwa na nagbakasyon? Isisura ka nung laeng pare Dominic. Ken, saan lang ang bakasyon ti kadana? Anya nga ron? Dito yung nga agnaid pare. Takay kaya't nakanumat laing dito yung may Amerika. Anya? Kulaytay ni Elisa, mabit lang iti papanan na. Yam, aging nga ita. Yamat lang ang sumakpat. Timat logan ni Jorin dyan nagsardan iti arubayan. Ni Elisa, iso dyan dimsag iti logan ni Jorin. Agyaman na Jorin. Nagkita na Jorin kanti anak ko. Imay na pa'y intulot dito'y balay. Nanan, apay nga dagat iti ritaw. Gapotay tay pa'y lang nga paspasungadan ka. Nakipagkita ka matgayam ka ni Jorin, anak. Wan nanay. Ngam, tiyak ko ni baga kada kayo iteri muarak ta. Mabainak. Nga mamuak matlat tatay may nakamat intulod. Kunak itay adin akon itulod ngam nagpilit mat ngamin. Agar-aram kadikan ka ni Jorin, Elisa. Ha? Saan nanang? Sigurado ka. Wan nanang. Awan pa'y matimbagbaga no panggap iti ayat. Anya nga ron tinagsaritaan yo. Ado dagiti sinasaludsod na kanya. Kas kumaitian niya? No kasano ti pan nakilangan kanya ti inana. No nasayat mat lang kano kanya kwan no saan. Kan, no siyak pa lang ti para dalos iji opisina kan alalay na no rungwar. Anya nga ron tinsongbat mo? Ibagak ti kinapod no nanang. Asyak pa lang ti para dalos iji opisina kan alalay na. Kan imbagak ano dadto ma? Kan nauwat kanyak ni Ma'am Chona. Nasayata imbagam amin dagita anak. Wana nang tapno maamuan mat ni Jorin. Kan imbagak pay apay karo kanyak ni mami na tinutang ko apang piyansa tayo kin ni Lolo Damian.
Anya? Pati dayjay, imbagam ka ni Jorin? Wala na. Kasanod no si Diren na ti inana. Kat parigatan na kantumanan ni Chona. Imbaga kasaan na nakumprontaran ni mami na. Kan ko na. Nga ano saklatan nga ikaro ti inutang ko. Ngay mas malayo ito ginatang nyo si datayo ita, mami. Magusto? Ah, saan ko ginatang dayta, iho? Anya? No saan nyo ginatang? Asino nga rin ipadawat ka na kayo? Iho, sarabo ni mamim kinisya sa dagito emasida. Anya? Nagapukin ko na dagito? Uwan, iho. Sige, magantay ukit din. Oh, iho. Naima sa talaga na itim pasarabo ka na kayo ni siya. Uwan. Ay, nakasaysayang, iho. Anya ti sayang, mami. Di saan mo kayo susurod kanya kaya mansion da? Apaya masayangan kayo asa anak ngay may. Gaputan no'y may ka, nakita mo kumati kinaposaksak ni Shasha. Anya? Gwapo ka, iho. Napintas ni Shasha. Iso at managkunak. Bagay kayo. Temo ni nanang katagar-aron kanyak ni Jurin. Katitay baga kasaan? Amo kasaan amamati. Gapo iti nakita na kinasinagmikin ni Jurin. Waray siya. Mas tawag iti kasta unay apanangisaksakit kada kami ni Jurin. Tsak matan maawatan ti marikriknakkan ko, ana. Aglalo no kasi nga kuyog kami. Anya ti kaya ta sa wanda ito'y amarikriknak para kan ko, ana. Chona, oray lang na imayag ni Jorin itin bagab nga agbaga na kini Shasha. Agpay sumatibag bagak hani. Gwapo, tiyanak ta. Kat napintas mo't ni Shasha. Ani, oray no kasano ti kinapintas ni Shasha. No saan mo't nga iso ti kursunada di anak mo? Patya, kano makita ni Jorin ni Shasha, agduyos bukyan kwa na. Nga ta, Ada aminan kini Shasha ti sapsapulan ti maysa alalaki. Iso ang mabati ak nga kursunadan to ni Jorin, apa man na makita na. Nadaw awag kanyak, mabit lang. Hello, Shasha, iha? Sana mapunas iti panunot ko tinaybaga kanyak ni mami itay mangmangan kami. Ngagbagay kami kano kanisya sa Montes. Tanay dumduma kano ti kinapusaksak na. Ken, anda kano aminin ken kuala ti sapsapulan ti may sa lalaki. Sana ka magagara na makakita ken kuala. Tila pala dawan ni Elisa ti pirbiruka. Iho? Nakadado yung manen ti turong dagita matam. Ada ka di parikot mo? Awan mami, andalan nalagip ko. Di ka di baga kitay, may papankan ni Shasha ti pampanunutam. Kuya, Oh, makitam to ni Shasha, iho. Gaputay nyawag na kanya nga umay dito'y balay. anya ti umay na ibaga? Ay, siyempre, mailiw ka no mo ta makisarsarita ka ni dadim. Agraman kan kamutan. Anya? Wad. Kat, ijayak adito itong balay amang rabi. Iti kasta, makapagsasarita tayo iti napao. Ada pa pala kinton madamdama, mami. Iho, itantan mo pa ilang dahit apapanam. Diya kaya ta pumanaw ka. Nasisayat nga da kamot lang nga makipagsangailikan ko, ana. Napatag ti papanak. Muray kasano ti kinapatagday ta apapanam.
Napat patagpay lang ti kaandam dito'y balay, tapno makita na kaan ni Sasha. Mami, Ako reka, sa dino ngamin ayat ipapanam. sana mabalin nga bakak. Ako muyo ka ni Elisa amang pasyar ka ni Lolo Damian hindi pagpaluda. Iho, papaya di mo sumbatan ti salutsut ko. Saan yun nga mo Nilagtumat la palubusan. Nga oray no ibagak ti papanak. Nasaya at amom dayta. O sige, agsagana ka ha? Basta saan ka apo mampanaw. Nasaysaya at nood na ka dito'y. Dandanin sumangpat ni Sasha. Apay nga tangawan matlangan ni Churin. Una na nga umay na matsarungkaran ni Lolo Damian iji pagbalutan. Awan matan. Anak, apay nga awan matlaangan ni Jorin. Wan nga rod nanang. Ang mga nagbabawi nga umay. Iso nga pantalatan. Anya? Saan pa ka din nga urayan? Nabayagtan nga uray. Ngam awan matan. Iso nga mga nusanan nga makaumay. Urayan talabiitan nanang. Ang mga nasumangpuatan dayjay. Ni Jorin ti umawawag. Mabit lang nanang ha. Sung bata ti awag na. Hello? Elisa? Darasam Jorin. Itay da ka pa yung urayan kini nanang. Sa anak mo nga umay. Ha? Abay. Saan nakapalupusan ni Mami arong war ita dito balay? Anya? Imbagam kadikan kuana, asarungkaran tayo ni Lolo Damian iti pagbaludan? Saan kong ibaga? Angam, apay nga rin na kapinalubusan ni Maming arimwar di tabalayo. Kapag tanda umay asa nga ilimi. Ket ko na makipag sa nga iliak kano. Sino? May sapalasan, akasangsangpet na manipod Amerika. Anya? Ket kayat ni Mami, siya ti kang rona namang sangukin ko na. Apama na makasangpat iti balay. Kasta ka di? Napintas nga tadaya Sasha. Ada nga tan nobyo na? Ano? Agawid dito Pilipinas. Takayat na taga dito'y matlaan ti pakiasawaan na. Elisa, apay di ka matan matimtimag. Ha? Dandanitan makadanon iji estasyon ti pulisya. Makita tanto umatlaang ni lolong mo. Wala nang. Apay akas lalim miday ti rupam, iti saan nga isusurot kadata ni Jorin. Kwa? No kuma na kaumay ni Jurin. Sigurado asaan ta kuma naglugan ni Tijip. Dajay kumalugan na tinagluganan tayo. May amon adamot pagplete ta? Sa bagay. Ni, nakadanon tamat gaya man anak. Para... Sigurado ang maragsakan lakit din ni Lolo Damian. Ang paman ang makita na tananan. Adi, kaslatay metin agpadaya. Gapoy ti kinaadutin pagaka mo kadagiti katulong to alot to da pang labi tayo. Gapo tayo special ti nga ili tayo, Victor. Ado aputahe ti lutuan, dagiti para luto tayo. Tanam na maem nga ta, aman nangan di umay asa nga ili tayo. Uray pa ino saan, Victor. Basta may pakita tayo kan kuana asaan tayo anaimot ng sa nga ili. Mami, Oh, iho. patingawan mo hindi pagbagayo ko umaya sa ngayon tayo. Ang tutor ka ka di, iho. Excited ka launay. Ha? Sana kang excited, Mami. Nasaludsod ko lang, taaping awan pa'y. Masigurado, nung makita ang tikinapintas ni Sasha, arapa apom ton. Anya? Kakasano lang unahin ayat kinapintas na dyan siya. Talaga na pintas. Sigurado, adayawag to tikinapintas na, pama na makitam.
Adyo na. Oh, Victor. Ang nagsarding ang lugar ni Karubayan tayo. Amang ano, isuntot orayan tayo sa ngayon. Mabit lang. Kithat ba? Oh, isugag pa ison, Victor! Oh, iso na dyan dumdum sa gitikotse. Oh, makita mo di ho? Napintas na paiso. Ang adaman na natin maskal to yung mansion niyo, Auntie Chona. Wan, iha. Ala, agtukaw ka. Thank you. Juri, di ho. Apay akit kita matlatan di siya. Agtukaw ka matan tagsarita kayo. Well, mami. Managbabain sa to'y anak yo, Auntie. Siguro kat. Naimayang lang, kapoy ti pan nakakita na iti naidumdum akin apintas mo. Iso asaan na maun-un eh. Agbay ko ka dito yung baga ni Mami, Jurin. Well. Talaga, dayawag ti kinapintas mo, Sasha. Ah, Agyaman nak. Amon ka di. Awan pa'y boyfriend ko. Dak pala sinalutsi. Yung baganan nga awan pa'y boyfriend. Sika, Jurin. Ada ka din girlfriend mo? Kwa? oh, Jurin, sumbatan mo't ati sa lungsod ni siya. Damdamagan na no da kanon girlfriend mo. Awan pa'y? Oh. Nagsayatin mo kasta? Anya? Wan. Gaputa. Agpada tagayam nga awan pa'y kayan ayat na. Lolo, kumusta kayong ditoy? Ay naapok, natuog sa nakaado alamok iti rabi Ka nagpudot pa'y. Agan-anos kayo pa'y laang tatang. Uray kat piyansaan da kay ton. Ay, agyaman ang anak ko. Nga nangalaan niyo ti pangpiyansayo kanyak. Imota nga kini Ma'am Chona, Lolo. Anya, kat apay nga imutang kakikuana. Ang mga no parigatan na kantumanan apaok. Saan nga tamot, Lolo? Naimbag pa'y kumaasaan ta kon apinyansaan pa'y. Ngam ti umutang ka kinisuna. Lolo, saan nga dal na ti panunot mi kininanang? Aging nga da kayo diti pagbaludan. Kasta ngagpaiso tatang. Iso nga imutang ti apo ko yo. Tapno may ruwarda kayo dito'y pagbaludan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbag ko ba, apok? Asaan da kon apinyansaan pa'y. Ngam iti imbutang ka kinisuna. Saan nga dal na ti panunot mi kininanang? Aging nga da ka diti pagbaludan, Lolo. Kasta nga agpaiso tatang. Iso nga imutang ti apo ko yo. Tapno may ruwarda kayo dito'y pagbaludan. Jorin, iho. Anyat isisliman nyo, Dad. Kunak no mapilit da ka amang kuyog, ken Sasha, amang kuyog ken kuana ama pa ni Jaimol. Italangag kita kami, Dad. Awan rason winuga po na, akaduhak. Kunak no mapilit na ka ni Mami mamang kuyog ken Sasha Jaimol. Saan, Dad? Ngem nadlaw ko, ama ditirit na ni Mami, adi mo pinagustuhan ni Sasha. Nadla mo, Dad? Itay palaeng, madlaw kon, ay doron nakaken Sasha.
Una kat ibagbaga na nga isotrumba nga agpili iti asawaem. Pakasak ng tipusok daytoy dad. Rumbang laang asyak ti agpili. No asino ti ayatak kan agbalin akaayan ayat ko. Kan agbalin to pa yung asawa. Kasto ka iho. Nasyak awan parikot. No asino ti magustuhan ken mapusuan isot surutem. Agyaman ak dad. Jak amo no apay akas ni mamim. Iso nga awatom latan iho. Sorry dad. Ngano saan ko akayat? Saan ko atong palan ni mami? Elisa, impabigat mo kumalaangan ti kung kunam agatangam dito'y mall. May mayat no itan nanang. Kan, dito'y tayo matkan mall amang rabi. Anya? O sige, umay kayo nanang. Ijay fast food ti panganan tayo. Sige man laangan. No ko man nagdiritso ta nagawid. Mabalin ko nga agluto ak itay ti pangrabiita. Si kamat nanang. Kakaiso na nagkuyog ta. Iso banding tamatan ado daytoy. Elisa, aguray ka. Apay nanang. Anya tinakita yo. Kita ang jaid ko amang mangan iti halo-halo. Iti pagturungan tapanganan. Ni Jorin. Kan, anda kadwa na anak kapimpintas a babae. Nakita datan anak. Umay kayo nanang. Intalangan iti sa bali a panganan. Anya? Tapay. Basta. Umay kayo nanang. Darasan nyo. Nagrara na kami kada Elisa dito'y mall. Namapay nga ta. Asaan na nagpatuloy niya may dito'y ayan mi. Itintatad dito yung matiturangan da ko maitay. Jurin. Abay may mayang kamatan. Kan, sino ka di dayjay a babae? Ta, isursurot mo ti pa nagkitam ken kwa na? Kwa, ibagak nga tanan ni Elisa. Nasingit apagayam ko dayjay, nakita na. Oy, Jurin, pagsalsalutsudan ka. Kunag, sino ka di dayjay a babae? Ta isursurot mo ti pa nagkitam ken kwa na? Kwa, saan ko nga mo? Apay nga rod, nga oray mo la isursurot ti panagkitam ken kwa na itay. Nangro na itay ti malikot ngay madayo, ha? Saan ko mga ison ti pagsaritaan ta? Sige, ituloy takit din ti akan ng tigalo-halo ta. Kasla man nervyos ka, Jorin. Sige. Awagak to ni Elisa. Apaman ang makawidak. Sige. Ituloy ta nga rod na kanan to'y halo-halo ta. Iti may kadwagang daway. Napilit ni Chona ni Jorin anang kuyog ken siya arumwar. Mapanda ka numangan iti restaurant. Anya laki din ti asawa. Kayat na. Isulatan ti masursurat. O anya ti kayat na. Isulatan ti maaramid. At dayta. Rabiin.
Kam kaslawan dadanagan. Adi pala nakasangpet ni Jorin. Marik na ka nakalaglag ang tirik na. Saan akas ididamo? Apinaay ni Jorin ti kayat na. Ay, kaano nga tangag baliw ti ugali ni Chon? Adlaw ko. Kat kasla nakalaglag ang tirik nana, iti panagkuyog da Jorin kan Shasha. Kat nasa una kanyak. Kaya't na kanu amanugangen ni Shasha Montes. Nagpintas di papaya nakita ka kadwa ito ni Jorin itay mall. So nga taday jeti ko na iti nga imawag nga orayan na asa nga iita. Ni Jorin. Iso ti umuawag. Ano nga tati pagana? Hello? Adyaman na. Tasaan ka ba yung nakaturog, Elisa? Diyak pa lang amin makaturturog. Abang ay mawag ka, Jorin. Nabayag ka din? Anak kasampad ka dito balayo? Juan. Kat. Da kayo tinakita. Itiday dyan na pintas a babae a kaduam. Ada kayo kad ipay lang tita mol? Awanan ni Elisa. Adak itidaran ko nga gawin. Nagpintas dyan kaduam a babae ah. Iso ka di day jeti kun na makagapgapo na iti Amerika? Juan ni Elisa. Nung napinpintas ka nga amang ng iso. Si Kamat. Managanghaw ka lang unay. Pag natibag maga kay Elisa. At ayaw napinpintas ka ni Shasha. Anya? Siya tinagan di kadum itay? Well, Shasha Montes. Nagpintas kan sosyan. Kaputay di Amerika ti di magkalana. Untay ko na akon. Adayo pinpintas ka ng iso, Elisa. Noowanan ti ibagam. Putdo kon ti saritahan ta, Jorin. Kasdelangan ha. Kat, agyaman na kitiyawag mo. Good night langan. Bye. Oh, ada ka masgaya man, iho. Naimasan yun sa amat tinagpasyar ka na Shasha. Dad, Amom, kuna ni mamim itay. Amangan no si Murot kan kuha na di balayda. Kat naturog ka ni Jay. grabe mat ni Mami, Dad. Damo mi pailangan nagkuyog. Kasta na dagos ang tiimbagana. Gapo tarabiin. Ngam di ka matla sumangpeten. Tay Jay, napantay kit din naturog agaslaawan dadanagan na. Asan ka pa yasim magpet? Itay-pay ko maakayat ko ti agawid, Dad. Nga mabainak mo't amang panaw kong kuwana. Nga uri kaskas ano. Hosto ka iho. No pinanawam na ta ni Jemol. Kat kaungot nakalakit din ni mamim. Talaga nag-shopping ni Shasha, Dad. Kasta ka di. At dapay ginatang nakaus tayo kada Mami. Iso dagito bit-bit ko asin mga payat. Agasam da ito. Mayat ang lakit ni mami miti da ito eh. Dad, Wan iho. Gapo iti da ito eh. Ad-adan nga iduron na ka kensasya. Ngamin ka anya, Dad? ni Shasha at talaga ti kayat na para ken ka. Anya?
naimas ti kape. No kastoy analami istiyag sapa. Nanang? Nasapa kayo matanaraing ita? Gaputa excited ako na yan. Amapiansa ak ni lolong mo itangal daw. Iso nasapa ka nagluto kan nagkape. Sayang. No awan ko matitrabaho kita kat kaduan kayo amapan mang piyansa kan kuana. Sana bali anak. Kabaalak mat nga oray si syaklaan. Sapay la ko matamasang patakon ni lolo dito'y balayin ton malam. Namnamaem anak. Kadwatan ton ni lolom adam niyan dito'y balay inton rabii. Sige, Dad. Mapanahon. Agananad kayo ti panagmaneo, Mio. Amumet. Ado, dagiti pala supa sa drivers. Wen, Dad. Sana kapag dalagan, tanaan nadak nagmaniho. O, adaw mawawag kan kayo ho. Subatang pengo muna sa kaya rumor ka. Sige, Dad. Ni Shasha to'y umawawak. Hello, Shasha. Churin! Mabalin ka di? Payugan na tumananin tag malam? Tiyak namin ang mo ti lugar na papana. Sa dino, kan anya ti aramidam iti lugar apapanam. Pangamin! Aday pan ko tao iti gayam ni Papa. Iti barangay San Marcelino kano? Sitio San Jose? Among ka di tayo dyan lugar? Ha? Wen amok Shasha. Imsakbay ang makadanon kay Jay. Ado pa ilang alugar ti malabsam. Akas iti San Fernando. Kan San Vicente. Kasta ka di? Ay, mabuti na ka mapan nagmaymay sa Jay. Isa please, mabalin ka di? Kuyugin na to? Sige. Inton malpas ti klasik, Shasha. Okay! O sige, orayin ka. Basta kuyugan na to ha, Churin? Wen. Anya ding baga ni Ma'am Cho na kanyak sa payapim malaw? Inmawag ka no dyan nagan iti Shasha. Kat, agpagpakuyog ni Churin, kalpasan ti klase na. Nakaragragsakak itay tamakarwaran ni Lolo Damian iti pan nakatiliw na anak bukan iti kayo. Kaya kasto di mariklik na kita. Agsakit tinakam ko. Aki mo na kumada sa bali apapaya katwa ni Churin. Awan mat relasyon mi. Saan matyagar aram kanya? Saan kami mat nga agayan-ayan? Agaya kastoy. Tsak mawatan ti mariklik na. Tangrunan ti amin. Anyan tayo ti mariklik na. Dahito nga tatibag pagada. Nga ayan. Ay na, agyapan na nakaawid at matlaang ganito palay anak ko. Wen tatang. Katsapay la kuma. Ta saan ton ama ulit tinapasamak kada kayo. Ana, takil aliksyon ka niya, itinapasama. Gaputan na dagsen akaso.
Ti panagpukan iti kayo nga awan permit na tatang. Di ambok ide, kay awan pakanaksak, taginatang ko ba di akayaw? Uray pa'y ginatang yo. Wano mula yo kumatatang. Kat masapol na tati kating permit. Tati panagpukan iti kayo. Kat iso ti kang runaan ang makagaputi layos. Uwad anak ko, amok daytan. Maiparit ngamin, tatang. Jurin. Agyaman nakiti pa lang kadwam kanya kamapan ija barangay San Marcelino. Ket, into nagawid ta. Kayat ko, mapantan tuman na nagpaspasyar. Anya? Un ang... Apay? Adan to katipay papanam? Away hakas lagkid-kid ka. Ha? Awan mo't kit di. Nagasta. Awan nga rod ti rason. Asaan ta ang kapasyar inton madamdama. Sige. Intan tong rodag pa siya. No iso ti kayat mo siya. Anya lakit din kagpaiso ti asawa. Mangnamnaman na unay adumtang ti aldaw, nga agayan ayat da Jorin ken Shasha. Apay, mapilit na nga tati anak na. No talaga nga awan rikna na iti babae, akayat na ang makaayan ayat ni Jorin. Oh, aday, polos nga awan dadanagan na. No amuna nga isuda tinagkoyon. Ngem anya nga tati aramidan na. No sabalin to ang babae ti pakatinagan tirik na. Elisa. Mariknak ana asidag tirik na iti banasa. Anya nga tanong isunto ti agbalin a kaayan-ayat ni Julia. Ure siya. Jack malibakan tirik na. Nakaas-asidag tirik na iti day Jack mogi. Jack maawat. Jack mailawlaw. Idi pa'y ladamo ang makita. Sabalin ti imapay kanyak adik na. Kasla nakabaybayagan ang am-am. Sigurado ang maragsakan tulakit din ni Elisa. Apaman na sumangpet. Tanakasangpet matlaangan ni tatang dito'y balay. Adda ka matgaya man. Adda ni lolong mo, anak. Wana na. Madamdamak to ng katungtong ni Lolo. Parawan kayo pa. Apay akas dyan ti anak ko. Linabasan nak. Kunana ang madamdaman to kano akatungtong na ni Lolo na. Apay nga ta nakalidliday ti rupa na simbang pat. Anya tinapasamak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sigurado lakit di amaragsakan ita ni Elisa. Apaman amakita na ni Lolong nangandan dito'y balay. Isuday ta ditay. Ay, anak! Ni Lolong mo, addan dito'y balay.
Padamdamak tulad ka nakatungtong ni Lolo Nanang. Sige. Limabas matlatan akaslawan anyaman na dito'y ayan ko. Kunana, amadamdamanan to kano akatungtong ni Lolo na. Apay akas jay ni Elisa. Nakalidliday ti rupa na si Mangpet. Anya nga tati napasamak kan ko ada. Ni Dominic. Iso day ti umawawag. Hello, Dominic. Anya? Napan ka iti presento tasarong karam ko man ni tatang? Wan, napiansaan na Dominic. Iso ti inasikaso ka nagmalmalam. Iso nga no kayat mo makita. Umay kalatan dito'y balay. O sige Dominic. Umay kantulatan dito'y balay. Tingan tirabi. Sa santumat nga minamauman siya siyang agpaspas siya. Nujak gimanat itay. Kita mga nung abutan kami pa'y iti parbangan. Nang apay nga takas dyan siya siya. Nakadagtagkat kanya. Ang kaslaag talak unay kanyakon. Sa bagay, maglamat anasing petak. Iso kumpiyan sa latta kanya. Nga oray sa dino ti papanan mi. Hadalaman tirabi. Ang tsak mat lama katurog kan. Apay akas to Maburburi-buran ako na yan. Kapoy ti panakamo ka nagkuyog manan da tsurin kan siya. Elisa? Ninanay. Nakariingan. Apay nga da ka pailaang dito'y salas, anak. Tangan iti rabi, Kuanang. Tsak namin makaturog. Isadyak pala siyempre kiti silet ko. Isungag basbasak pailang iti magasin. Pangalalaki iti turog ko. Ingkakit di agidan. Tabarang no umapay tumatlaan kan katiturog. Madamdaman to nanang. Wen gayam. Apay analukag kan bimangon kayo iti tayo. Kaputa nagtagtagain na pag. Iso abimangon naktaw minumak kumay ti danom. Kasta? Sige. Panawan ka pa'y dito ay tayo nakman magala iti ino mag-adanom. Wana nang. Anya nga sa tinaytagtagainap ni nanang. Tsak matan na sa lutsod. Iho, apay nga itakalaan nga sumangpet. Tingnan tirabi, Santel mo dahi asya dat. Nakad-ada tinapnapanan mi. Anya, No sa anak agimanat itay. Amang ano inabot kami pa iti parbangon. Una yan na yasya sa dudwa kayo lang, iho. When dad, pero may nga rod akong piyansa na unay kanyak. Makita ken madlaw na siguro anasingpet ka, iho. Iso ang nakumpiyansa ni Shasha ken ka. Auray sa di no ti papapanan niyo. Mabali na kasta, dad. Umaguray kayo. Saan kayo kadipay nakaturog, dad? Saan pa'y? Tsak makaturog no saan ka mapasangpet, iho. Ningarod mami, dad. Nakaturogan. Wen, nasapa na turog, tanabandog ka no.
Imbag pa'y kada kayo, Dad. Amudak nga idanag, saan da ka mapasangpan. Uray matkit din ni Mami. Ngayon tila jak maawatan ken kwa na. Kasla ka ay ayo na unay ti panagkuy-kuyog yu ken ni Shasha. Ganda din alauna ti parbangon. Saan ko pa yung maalat iturog ko? Madlaw ko kini Mami. Kaya't naunay, ngagkuy-kuyog kami kini Shasha. Nung nakasti ngagkuy-kuyog kami, kat nimat Elisa ti kaslasap sa pulam dagiti matak. Apay nga takas to'y? Gayam. Kunada, nga na malaglagip mo ti may sa atao. Kat malaglagip na kaman. Agpaiso nga ta. Padasat nga tatiksan. Kat mag-reply. Sigurado asyak mat ti malaglagip na. Tiksak man kit de. Kumusta aglatan? Adeta. Isen kon. Barang ag-reply. Tita. Napanan. Ha? Nag-reply. Kat salsalud-sudan na no nakasangput akong diti balay. Awagak langan. Kat kasaritak. Deta, agringan ti cellphone na. Hello, Jorin. Ada ka din dita balayo? Juan Elisa. Nung sana pa'y una ay nagbayag asimang pat. Talaga rin papapasyumanan ka ni Shasha tinagpasya na. Ha? Apay nga mo, Melissa. Gapo tayo di timawag ni Shasha kini Mami. Kat kasangsangok idi. Kat naka-loudspeaker di cellphone ni Mami. Iso anangag ko ti panang ipakada ni Shasha kan ka. Anya? Wancho rin. Iso nga mo ka nagkuyog kayo manan iti dayja a Shasha. Diyak kumakayat idi ako yugan. Kung mabain na klaangking kwa na. Aguray ka. Pasensya gayam no nalukag ko titurog mo. Gapot ta iti pa nag-text ko king kay tay. Okay lang, si Kamat. Sana pa'y mata nakaturog. Anya? Iti kastoy nga oras. Kat saan pa'y nga imapay king katiturog? Wan nga rod. Tsak manam mo. Siyak nga kamat ti pampanungutan na. Iso adi pa imapay ti ridap king kwa na. Jorin. Sige nga Rodan. Tani, pumarbaonen. Maturog ka matan. Oh. Iho. Pinakit kita mutlatan dagiti taraon. Mangan kan, kat ne, maladaw kan iti pagadalan nyo. Gusto mo katurturgak pa ilang, Dad. Kasanumot ngamin, pasado alas 12 na simbangpet kay tirabi. Isuwata ita, makaturturog ka pa ilang. Ay na, Dad. Nakadado tinapnapanan mi. Kalpasan tinapanan mi alugar. Nagpaspasyar kami pa'y. Elisa, papayalimlim tagdagiti matamaan na bigatan. Napuyatan kan samat.
Wan nga rod nanang. Parbangonan, iti maturo ka. Anya ti saan mo nakaturogan? Kan apay ang nagdirdiritso kan iti silid mo iti simmangpet ka. Ay, Kunak pa iti rabi nga dan ni lolo mo. Di mo italtalag. pasensya kan kanya kidirabi nanang. Wan kaya ni lolo, bimangonan. Wan, rimwar tanapan gimatang iti pandisal. Ni lolo mo. Elisa, apo! Lolo, Agyaman ang unay, apo! piyan nga lolo. Iti pa ng utang mo, api ng piyansak. Ay, agyaman ang unay, Ipatpatag kayo lolo. Katsakat ngagbayag kayo ti pagbalutan. Agyaman ako unay, apo. Naalala, gusto daytan. Sige, agkapi tayo pa'y. Ay, umon man laangan. At kapita yun. Oray ka, ado, to'y ginatang ko apandisan. Napanat lang ni Jory iti pagadalan. Ngam kaslakawa wala ti panunot na. Napuyatan. Awan anay da siya nang isungsungkan kwa na idirabi. Ngam kunakit din ni Chona. Anasaysaya at ani siya ti kakuyog na. Ngam ni Elisa. Kananya dya sa ludsod na kanya kita. Nukas pangarigan ta siyak kano ti agpili ti ayatan ti anak mi. Kat ti pamilyak. Kat da siya kan Elisa. Asino kano ti pilyak. Wah, anya akita ti sarudsod tayo jay. No siya kabilang, no asino ti pakariknaan ti ayat ti anak mi. Iso ti masorot. Kat itay damagak no asino ti kayat na. Ni kano siya, tanapintas kan baknang matakas kada kami. Ambok ti pandakaburibor yo ide anak kaw. Gapo ti pandakatiliw kaw. Puno day tatatang. Tasaan mi anam naman nakasjay tinapasamak. Leksyon kanyak dayjay. Iso nga amuyo itan. Wan anak kaw. Saan kon abasta agpukan iti kayaw. Makadadaal ngamin iti aglawlaw tatang. Kasapulan tayo dagiti kay kayo. Tapno adamang lapad kadagiti dakas abambanag ana igamar iti angin. Griselda, Kastamat nga iso ti manglapad iti rigaay. Tapno malapdan ti panagbara ti panawan. gusto ka iti dayta anak kaw. Panpanunutok ngamin apagkwarta ak dayjay. Sige tatang. Nalpasan day jay. Kat awanan maramidan tayo. Wala ang kasanaon ti utang ni Elisa iti amo na. Ininutan na lang na bayadan tatang. Di pa'y kahit awanan ti masweldo na. Awanan ti maramidan tayo tatang. Saan kumat kumaakayat ang makautang ni Elisa kani Chona? Ngam, saan mat akayat ni Elisa nga agbayad kayo latan iti pagbaludan? Ay na, sakpay kiiden ti nakaigapuan iti kaadat utang ti apukaw. Saan yun ang panunutan day tatang? Tinapatag, nawaya-wayaan kayon. Oh, Elisa,
Apay si mangpat ka nanak. Uno, madi ka di manan ti bagim. Mayat, nanang. Nakaturturo ka lang. Iso ang pinagawit nak ni Ma'am Chona. Indak tumat lang iji opisina inton lepas pangal daw. Sige. Ingka nga rudan iturog anak. Tariingan kanto, inton mangal daw tayo. Wala nang. Sige, dita kayon. Anya nga tangamin ayati saan anak katurugan ti anak ko. Idi rabii. Apay ka no ang nagawid ni Elisa, anak. Pinagawid ka no ni Chona, tatang. Apay manay, anyaman tinakabasbasulan ni Elisa, iti ibos na. Makaturturog ka no ijay Suyaab suyaab. Nasuron nga ta ni Chona Apay nga bay, madi tirik-rik na ti anak mo? Ay, hamok pa yun, tatang. No, nyakit di at nakapuypuyatan na. Ada nga ta parikot na, when no, ada sa gubanit na. Hamok pa yun, tatang. Damagam tsaw, no makaraeng anak ka. Wan, sa pagtagluto iti pangal daw, tas umrag ka numatlaang ita. Iso aya. Wan, tatang. Ay alang arudad, mapangka naglaw tsaw. Sa paemmet araeng nga intapno di maladaw. Wan, tatang. Amangan ka no, daitan kumanaan ti pangguraan ni Chuna king kuwana. Elisa anak, agreeing kan, mangal daw tayon. Ala, bumangon ka ditan. Mangal daw tayon. Di mat ko na maya, sumrag ka matlaan. Oh, nanang. Inakmat lang ang trabaho, itama lang. Sige, agmurmuray ka nga rudan. Nakadasaran ti pangal daw tayo. Sumarunukan kanya kija kusina, anak. Wala nang. Ito mau awag. Mga ano ni Ma'am Chonan. Di mat kayam tsurin. Ano nga tatay bagana? Hello? Hello, Elisa. Kumusta ka kita opisina yo? Awanak iti opisina. Adak ti balay ta pinagawid nak ni Ma'am Itay bigat. Ha? Taapay. Adda ka di nakabasulang? Kat sinuspindi na kamanan, Elisa? Awan. Gabutan nakita na apirmi makaturturo ka kita'y bigat. Iso pinagawid nak. Kat imayak na turog pa ilang dito balay. Anya? No kasta kat mayat, Elisa. Awanan ti klase. Intag pa siya. Ay, saan ang mabalin rin? Tas sumrakak madlangit ang malamig opisina. Inton bigat kalangan ang mga nagtrabaho. Uray kat pinatawag na kamagta ni Mami. Intapay lang ang paspasyal. Oh, anya? Mayat kay di habis ko, Elisa? Pasensya ka na. Talaga sana mabalin. Agsubliak matlang amin ni opisina. Narigatan. Amangan no agongat ni Mami. O sige ha. Kasde pa'y ngarot. Kat ni. Agrobatak pa iti panagsubli ki opisina. Bye, Churin. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.